Maayong hapon sa tanan nun. Anak ka mahal ang among ano, ang taka na CRF. Makita ra nasa likod ng puti. Puti ug kanang Asiana Airlines bana. Shout out sa mga taga Bukid diha na. Wow. Ug sa mga lamion kagaya nakon. Ay. Maayong hapon sa tanan and amping sa mga sa mga taga Bukid diha sa mga Samoa nga manubo no. Mayong hapon no, medyo mayo gyud ning kahaponan nga kahaponan. Ano ang bistuhan natin? Shout out sa tanan no sa mga manobo diha nga native no, samot no sa mga dire nga taga Bukid. Kabalot nga dali mo to atong tribo na mao nang di ta magpauto ug magpagwapa lang ta. Ay. Bye bye, God bless sa tanan amping kanunay.